The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Una sa tanan, mangayo ko katahuran kaninong tanan, mayang adlaw sa atong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry o sa atong mga higala. Atong isig ka magtotoo. Welcome everyone. Anyan sa kita ni nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulo sa Diyos o niya kita karon magadupot bahin sa kaluwasan. Nang anong sige kita gisgot bahin sa kaluwasan, mao kini ang main thrust of this ministry. O mao nga nagatuman lamang kita sa atong tahas sa pagpadayag sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kalibutan sa tanang tao nga wala pa makadawat sa kaluwasan. O ikaduha nga thrust nining atong ministry is to teach the Word of God. Pagsabwag nini ngadto sa mga magtotoo nga mga sakop sa lawas ni Ginoong Hesukristo. Okay. Atong sugdan karon mangutana ko kanimo. Siguro ka na ba nga may langit human ka mamatay? Do you know for sure that you're going to heaven when you die? Okay. Nagantag pangutana kanimo. Dili kini kay pangutana kun dili pagpadayag kanimo niining mga punto sa bahin sa kaluwasan. Una sa tanan, siguruha nga ikaw nasayod nga ikaw usa ka makasasala. You have to realize nga kitang tanan nakasala. Kitang tanan misupil sa kasuguan sa Dios. Kita nakasala by disobeying, pagsupil sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Segundo Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 8 ngadto sa 9. Sunod nga punto, siguruha nga ikaw nasayod nga naay silot sa sala. You see, daghang mga tao karong panahon nga wag yun sila alamag nga naa di ay silot ang atong mga sala. Ang Dios nagatudlo kanato diha sa iyang pulong pinagi sa Biblia nga duna lamay usa ka silot o paglukat sa atong mga sala with different degrees. O kana mao ang pag-antos didto na sa impyerno. Pinadayang Kapitulo 21, versikulo 8. Sunod nga punto, siguruha nga ikaw nasayod nga si Ginoong Hesukristo mo'y mibayad sa atong mga sala. Na ay maayong balita. However, Jesus came, miyanhid din hining gamayng planeta, aron sa pagpalingkawas kanato gikan sa gahom ug sa silot sa sala. Pinagi sa iyang pagpagamatay dito sa cross, iyang gitagbaw. He satisfied the demand of the divine justice aron kita makalikawas. Roma Kapitulo 5, versikulo 8. Sunod nga punto, siguruha nga ikaw nasayod nga si Jesus milukat sa imong nga sala. To redeem, sa ibut pasabot. To redeem means to buy back. Paglukat. Kaya ato manggi baligya ang atong mga
kalag, tagsa-tagsa kakalag ngadto sa impyerno pinagi sa atong mga sala. We have sold our souls to hell. But Jesus paid our sins. Siya ang bayad sa atong mga sala aron kita maluwas gikan sa impyerno o linaw sa kalayo, so that He, the Lord Jesus Christ, could own and take care of us. Anas 1 Pedro 1:8-19. Sunod ka punto. Siguruha nga ikaw mo surrender niya ng imong kinabuhi ngadto kaniya. Sanglit si Jesus mo may milukat kanato pinagi sa iyang bililhong dugo. We should then surrender our life, ang atong kinabuhi ngadto kaniya, to claim our deliverance from sin. Kini magahatag kanato kasiguruhan sa atong kaluwasan. 1 Juan 5:13. So, paghimo og desisyon karon, kay matud pa si 2 Korinto kapitulo 6 versikulo 2, karong adlaw can be the day of your salvation. So, paminaw pag-ayo sa gisangyaw nga maayong balita sa kaluwasan. Diha sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31, tataw ang pulong sa Dios nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kana ang maayong balita sa kaluwasan. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa imong mga pulong bahin sa kaluwasan. Ang imong bugtong anak mo'y milukat sa among mga sala ug amo siyang gidawat nga among personal nga Dios ug manluluwas. Salamat o Dios nining dakong kaluwasan nga among naangkon, pinaglamang sa among pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.